Hi guys! For today's video, ito naman, sa Dutoy. Si ate, hindi lahir, hindi ka doon. Pag high vlog po tayo. Hi vlog, welcome to us. Ako nang gingnan si Berto di. De! Welcome to my vlog. Ayaw kayo padool kay Abunay diskara. Hi vlog! Hi vlog! Welcome to my guys! Mayroon din eh. Nanaas bibi. Kameraman. Mga friends mong busy. Kagiyot gud. Basketball siya, basketball. Di mo ako. Wala. Wala ka bang saya? Wala ka ba sa limag? Wala. Magpalalay. Palalay. Ay, magana na sa ta. Anak ko. Oh, anak. Okay. Masa mo video na. Ay, talag. Nanay train. Then, palalay. Palalay sayo sa video, babe. Ang ano na tata? Sige. Pakatawa ko doon. Ano? Dito ka matalaw. Dito na namin. Busy kasi. Pwede na po, diniguman ni Bembem, utapok tagbalik din. Gawas na niya, utapok tagbalik, diniguman ni Bembem. Hindi. Paano ta ba? Asa dito ni mag-design ako? Wala lagi ito mag-design. Sakto na lang tayo. Memora kang si Aki. Ay, okay na lang to ay. Ingato na lang ba? Inato na lang di. Ya, mubira si Odi po apel. Oh, mo na siya. Din bira siya. Din ako may upan diri sa inay ko. Mo ana. Mubira ko. Si Vicky na sad. Move na sad ko ana. Mangod na. Napalitan no. Tanan. Mubira na sad ko niya. Dili na to makita. What's up? Mo ana rin ka. Nyon, kuha na po kang bibi. Mo lagi, bira. Move na sad ko. Mo ana na sad ko Para diri. na-stay. Pa-forward ko ba? Ay, pa-backward ko ba? Ya, masulo, brata, masulo. Ang kuhan lagi dito, maigo. Maigo ba tadi? Maigo ra lagi tayo. Sige. Kipa, Sa may man, sige. paano man ko, kung mo, pahagdan man ko. Muna ako sabot. Ari mo diri, pisto. Ayun, dapat ni ate niya. Go. Wala pa ba yun? Wala pa sa baby. Dapat si TikTok ako. Oh, pare. Posing. Di! Binuang naman ni Imo, di! Di mo sakto. Ano po siya, coming. Okay na, Nay? Tara na. Chika, chan. Wala.